naglaysay. Diri saging banana plantation diri sa Talakag Bukidnon. Dito kay klaro. Nya diri na. Harvest ng saging. Tuwa nang harvest. Dito po asa po to guys, mga saging. Wala mang saging mga mais sa Mais, tayo na mais. Ano ba balik? Ano ba yung mga saging din yun? Naghanas mga saging. Left and right ang mga saging. Banana plantation gini. Tapos yung mga sitaw. Mga mais. Mais po dito. Hindi ka dito. Muni ilang ano? Mosquito. Ang saging di mosquitoruhan ang saging. Ang labok ipriso, ang saging ipasulot. Ang Talakag Farm. Na Talakag Farm dito siya dito. Very close. Wala na. Wala. Model sa saging oh. Nagpicture. Ay sige, ana okay. Kini sa Ay sa ha. plantation sa saging. Ni ani dinhi sa may Duminurog. Talakag Bukidnon. Aw dili day, dagumbaan din siya. Toy daghang bunga saging oh. Oh, mga saging nagkumbitay. Ops. Ipaubos ang imong dagwayo kay ako magang picture kay gidana ka oh. Ops. Among sakyanan. Nana. Kauban na mo sa Bradinis. Oh. Baylo ta. Picture ko. Picture ko. Maging baylo daw siya. Baylo. Tanawa gali na kayo. Lagi mo man higda. Na, sa na siya oh. Baylo mi gadget. Siya ko no. Ang iyan na po mo dako yang naong matambunan, di na makita. Ang ako. Eh. Ups. So nagamay na pod siya. Kuan ko no. Oh. Ay, duha ka supervisor oh. Naglakaw sila. Sila. Nagbaylo daw siya. Ayun oh. Iya ko gi-videoan nga nag-video. Oo, gali na. Videoan nga nag-video. Nagbaylo mi kanya. Siya siya mahal gatin ni siya kang ganin dako. Tora sila gibisita nila ilang banana plantation oh, sila duha oh. Sila oh.